Sus guys, ang kamatis kaluoy. Gamay rag bunga. Wa naman gud sa kakuang kay tugnaw naman gud. Tugnaw na. Pero napagapa si bunga oh. Nana siya hinog guys, ayan oh. Ako ato ni kwaon. Lami ni siya pod kay organic jud ni siya. Pao. Manalang ka-harvest kunuhay bisan og sa paso ra. Oops. Yan. Oh, napa oh. Harvest sunon. Pero ang katong sa ako amiga nga kauban ani, hingkalit ra siya kamatay, nangamatay siya. Ngano kaha? Ito nga namatay. Napadagan oh. Nadaghan. Pero wa pa siya nahinog. Kamay nga puno, ayan oh. Yan. Naa pa siya bunga, bisag gamay siya nga puno, liwat sa tag-iya. Gamay. Ayan. Oh, kana oh. Pero gamay na siya nga puno na. Gamay na lang siya bunga. Kire mo yung medyo daghan-daghan og bunga. Daghan-daghan gamay. Daghan-daghan gamay. Kire oh, mungingi. Ayan. Sana oh. Kaya sa kapuno guys, kini. Kini siya. Ambot si bunga ani. O na ay gamay ko na. Dalit siya ang iyang bunga, dalit. Ito ka lang. Ayan. Late siya. Yara. Unang harvest, upat ka buok. Shout out sa akong kamatis. Ang batog tamis baka ni. Cherry, tomato man siya. Okay guys. So ato tilawan kung tamis ba. Fresh from the puno. Gampes. Hilaki na sa hilaki. Aslom siya. Yan yung try na to. Tamis siya. Ang usa ka aslom pero di lang nako iliwa. Thank you for watching guys. Bye bye.